Grabe gid ang gugma ni Kristo no. Oh. Kay ang wala gid na kuan ba? Mali ang nabutang sa una sa tao kay bugat daw mahimong Kristiyano. Dili man day bugat kay naa naman day tanan. Naa tanan. Tungod wala lang gid ta nagbasa. Ang pagtuman. Wala lang gid koy nagtudlo. Balik ko nako. Wala may Biblia. Kay nomdom gid mi ani tagali. Nagsulat usab si Pablo ni ining mga butanga apan adunay lisod sabton kadang mga sumbingay sa iyang gisulat gituis kini sa mga taong walay amlamag og mabalhinon sa balaod sama silang gibuhat sa ubang panit sa kasulatan. Asa na magkuha boy? Ito ang sulat ni Pedro. Ni Pedro sa katapusan no? Sa pagpainom pagsaad nga mobalik siya. Tama. Oh. Ilang tuison ni og magpili sila pabor sa ilang kinaiya sa balaang kasulatan. Kay dili man sila gustong mobago. Tama yun. Mo na nga gipulan na kasi sila, gipulan na. So gipulan na siya makalisod di siya, gipulan na siya kay gahi po ulo mga tao sa una kay 1,000 pa man katuig di pa man gustong tandawatan nga patyo di ba si Kristo. Nya karon nigabot sa espiritu sa kamatuoran, tutulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. O karon, John 16. Naman nga akong ginasulti, tuduan kita mo ha. Ang unang pakigusay ang espiritu nga tao nga nagpuyo uban kaninyo. Nganong paghuman og Yun na. Bibles nato, pagbasa sa balaang kasulatan, naa ginasulti ang espiritu kung naitok. Unsay purpose ako lang kaugalingon na nga pagsabot. Unsay purpose sa espiritu nganong kinahanglan nga magtukta. Una, buot sa espiritu nga mabansay pud ang ato ang pagtuon. Nga buot ingnon nga kung unsa tong iyang giwali, na gyud tay na punto nga na mapupo. Nya makita sa buhat. Kunya makita sa buhat. Tapos karon kung masipyat ta, maigot atong wali nga iyang gisulti, makaingon ta nga ay dili maayo kay nawali ra ba ni ganiha? Di ba? Usahay kaning may panahon nga mahuyang ka, maluya ka. Pero kung nakadungog ka sa wali, makaingon ka nga ay tama to. Di ba nag-ulan naman na? Naamang gud ato ang tawhanon nga gibati no, usahay sa kainit, may tusos perting kainit ay luya ka atong lawas kainit. Pero ang bawi ana, ang reverse ana is giulan na ta karon. Dili init sa tawhanon, init. Pero sa espirituhanon giulan ta. Maingon ang uban nga giulan nga gatagi-iti ang init, giulan ta sa tabuot ta, natintal ta. Unya unsa man nato pagtambalan na? Hinumduman nato ang pulo nga tambali imong kaugalingong doktor. Pinaagi sa pagpaubos. Ipaubos mong kaugalingon. Muna ing anak nga. Ing ana ang purpose. Usahay kong magtok gani ingon na lang ko nga kita naman ni boy nagsigig balik-balik. Asing mapula na ni silang kita naman sige puli-puli ani. Yeah. Pero nindot. Nya kamo gani nga gamay ra kay mo panahon nagsulti ingon mapulaan na gani mo kay maulaw mo si balik-balik ako kaha. Pero nindot jud. Mao na nga. Nindot jud nga. Bisan gamay lang gud nga pulo nga ato na pupo sa iyang pagwali. Murag i-review na to og wali pod sa atong kauban aron matanom sa ato ang kasing-kasing. Di kay Di nato ang malimitan. nabatasan man gud sa tao kung pirmi na gay nagbalik-balik maningil naman pod sa iyang panahon pod sa pagbalik. Ana lang pod. Mo na giingon ning balik kani ka dito kay na kay gustong tugkaron. Pero diha pare sa to nagsimba mo sa una, nagsige mo balik-balik dito, magsige man pod mo og paningil sa inyong pagbalik-balik. Mo na nga ang inyong panahon sa simbahan, nagsulod mo sa simbahan nga tawhanon, sa panahon inyong gikwenta, ang inyong panahon dito nga naghago mo permi, inyo pong ihukom dito sa wala nagasimba. Kana lang. Diba? Sabi na to na. Mo na nga say nga nadugay mo sinimba, nagdugay mo ni sinimba, nagpalayo hinuon mo kanunay sa Ginoo. Amo to ingon parisiyo. Gamay sagsala pero mas gamay sa gibayad, mas maayo pa tong wala nagasimba kay nagatuman man sa sugo sa Dios. Sip-sip man to. Tama jud. Para sa imong istorya J, kung ako atong i-summarize imong istorya, nakainomdom ba mo sa sulat ni San Juan katong espirituhanong pagabota? Niadto si Jesus sa taong giyawaan.
Kita sa una wala ba ta kay nagpabor man ta sa Ginoo, Ginoo sa kalibutan. Okay. Wala ba di ta giyawaan? Kaya ano man, nagsige man ta ubuhat og sala kay nagsalig man ta ni Kristo. Ato man siyang gipalansang sa cross, sige tagmatuman ang pagbuot, wala man ta nagtuman. Pasaylo man ta nagtuman. Diadto siya didto. Yan ingon siya nga Ginoo sa tubag ni Kristo. Nakakita na kamo. Nakadungog na ka o nakakita na ka mo. O karon siya na. Ang buti pasabot, ang nagsulti sa balaang kasulatan nga nagabuhat pod sa balaod ni Kristo, ang anak sa tao. Kay si Kristo dito naman sa langit. Yan ingon din siya. Yan ingluhod din siya, di ba? Mutuo kami kanimo, mutuo ba kamo? Kanako, mutuo kami kanimo. Yan ang luhod din sila. Yan nagsulti dagdugang din si Kristo pag-ingon. Nianhi ako aron ang mga buta makakita, ang mga bungol makadungog, di ba? Kay daghang nakadungog nakakita, nagpabutang-butang, nagpabungol-bungol. Di ba? O na iyang ginasulti. Magad. Yan ning sulti siya. Buta ba siya, di ay kami. Tanawa karon kung sa atong pagsimba sa tawhanon dito, ang atong yunahon na ang simbahan man nga gitukod sa tao. Dili man tong gitukod ni Kristo duha og tulong maghisgot kaniya anaas ko sa taliwala kay ang templo simbahan ang kasing-kasing. Unya panidi ang binuhatan dito. Tawhanon balaod. Balaod siya. Nagasimba mo dito kay naay balaod nga gibuhat og lain ang Dios dito. Lain naman inyong amahan dito. Unsam na English amahan? Father. Di lain namang amahan ninyo. Lain og balaod. Wala ito nga insa. Ug muingon pud sila ani mga pulong na naa sa balaang kasulatan kay dili mo sila mutuo sa balaang kasulatan. Gawas sa inyo ha. Kay kamo mismo maantigo naman mo mugamit sa inyong kaalam. Hugas lang sa inyong lawas, di ba? Kay wala naman ta mo gisultian man ta mo nga ayo gamita ang inyong pagkabuotan ngadto sa ihukom sa uban. Gamita imong pagkabuotan aron mosunod siya sa imong pagkabuotan. Buhat nga angay makita sa imo ha. Nga mapalag sila sa kuha nga mingon sila nga buta ba siya di ay kami. Daghang mo angkon no nga sila reliyoso, daghan mga relihiyon karon no, nga Kristiyano, sing unsang mga relihiyon no, di ba? Daghan kay mga relihiyon. Magad. Daghan ang angkon mga Kristohanon. Pangalan gyud ni Kristo. Naaga ni iglesia sa bato, born again. Daghan kamo mismo nakabalo mo anak. Unya, ang balaod ni Kristo gituman ba? Wala. Nga nagtukod man og mga simbahan. Kay naaman sila yung mga balaod katong akong ginaingon sa inyo nga na mga baylos. Kung naa na kay baylos, ang sana naman na sa ato pa wala na ka nagatuman sa sugo sa balaod ni Kristo. Na kinahanglan taas ug kasi ba no? Sulat ni San Pablo kadto kay Timoteo. Tama. Wala na ta kamon ayaw panglibak, ayaw paghukom. Ayaw pagpataas, ayaw pagpasigarbo. Muna sa imo hadji nga nag-ingon ka sa imong reflection nga sakit kaayo murag di gitulisok imong kasing-kasing kay naka-realize ka lisod kay dawaton ang pagpaubos. Unya kay nahuna-una naman nimo kay gibit-bit naman nimo ang kaalam ni Kristo, ang pulong ni Kristo nga kung adunay nakig-away kaninyo, bahandi na nimo ngadto sa Dios. Pasalamati kay gisulay ka. Kaya na ka makita nga higugmas imong kaaway. Mo nang moingon sila sa kuha magsulti diri nga buta ba day kami. Busa sadan sila. Ngano mang nagpamanaman man. Ngano mang niingon man nga mao ni ang templo, mao ni ang arka. Nya panid-in ninyo ang mga tawo na dito, nausab ba? Naman ingon sa inyong paggamit sa kung gibalaan. Daga nagamit sa gibalaan ni Kristo kanang sulat ni San Mateo ug ni Marcos kanang pagampo. Naama namo, mo lang na. Daga nagsulti ana pero nagatuman ba? Yan dito day mo atong padiyos-diyos din kinulit sa tao. Yan para sa imo kung problema ka diri kung wala ka kabalo sa kaalam, dito ka muluhod sa cross. Dito ka luhod sa Birheng Maria unsa na? Sip-sip. Nya naatoy mata. Naatoy dalunggan. Makadungog to. Dili. O sa ato pagibutahan ka dito pug ka magluhod sa buta. Amo ni ingon sa nga, dito man ka nagluhod sa buta, busa-buta pa di ka. Kay kung gibuhi nimo si Kristo sa imong kaugalingon, mo na tong panahon nga higugma kasi imong kaaway gibato na gud ka. Tama. Di ba lusin imong gugma? Gisampalong na gud ang pikas api, wa pagatong gisampalong nimo, halos di ka makadawat sa imong kasing-kasing ugugma. Ka na sipyat.
Di ba? Mo na nga ginasultian ko kamo, ako malipay kay ko kung naamoy mga sharing about ana. Kay magunsa man ang akong wali kung wala gyoy namati sa akong giwali. Tama gid. O di ba na sa Biblia? No. Apan walay namati sa mong giwali. Di nakita naman ako nga namati ko sa diyang naminaw ko ni nagsiring mo. Nakarealize na mo kung unsa ang pulong nga nagbalaan ka ninyo kay kamo nang ningkamot pampud mo nga mabalaan. O kung mo anila mo na ako din magproblema dire, mutumbong mo na ako dili na sip-sip. Sip gid. Ngayon kikisa may nagbuhat og sala, di ba kamo? Kami. Kamera pod. O di kikisa mo binikinahanglag kaluwasan, di ba kamo? Kami. Munang ako ang wali, buhion ninyo pinaagi sa inyong buhat. Mao pa si Kristo, ako magipaminaw ang espiritu. Karon mabuhi diri sa akong kasing-kasing ang pulong aron mulanog pag-usab. Mao tong paghusay. Ang mo na to sa nga ni ani si Adini haron sa paghukom. Tama? Giyok man nata karon, mo ni kan sakit kani mga pulong nako isulti ani kay matag isa ninyo mahukman man mo. Kay gitudloan man ta mo sa kaalam nga angay ihukom sa imong kaugalingon. Gipakita man ta mo, dili gipakita sa mata, gipakita sa inyong kasing-kasing nga kaniyang ang pulong mao ni ihukom, nga mao ni gamiton sa paghukom ni Kristo naman sa balang sudatan. Nugget. Na mo nang sa murag sa dihang, di ba no? Naigo gyapon to no? Sa dihang gisultihan ko no kamo sa kamatuoran, nangaguol kamo pag-ayo. Tama gid. Ikaw man yun. Dili na pud mo mag-uol karon. Tion man na. Kani adto nag-uol mo. Dili na pud mo mag-uol. Kaya nga naman, mukha naman mo ugay. Tama gid. Sa una, kung gatas pa, mag-uol mo. Magpatamparos naman. Mukha naman mo gahi. Di ito, mao naman itong panahon na, di ay nga, niingon tanituman mo sa kasulatan nga ang walay bili nga bato sa amahan bililhon kaninyo. Amen. O, di ba, no? Hatas imong sharing ni mo, Jay. Sakit imong kasing-kasing nga naakad rin. Niya ako naara ko rin. At least, naningkamot ka nga madawat mo sa iyong kaugalingon. Ug naminaw ka. Ug mga huni, di ba? Naingon na. Kung naado na mo yung mga problema, ado na mo yung kasakit sa imong kasing-kasing kaiubos kalagot. Ug naamo sa tawhanon nga kinaiya. Pagpaminaw mo og mga huni na pulong sa Dios. Unya, inyong pamalandungan, unsa ang mga mensahe dito? Tama. Ikinabuhi po ninyo ang ikanta. Kaya ang problema karon kay naanad man mo sa imong naandan nga pagtulunan nga pagtuo lang. Di ba? Nituo lang mo dito nga mosulod mo, nituo lang mo sa manikaon mo sa sakramento kunuhay. Ang sakramento, di ba? Ako na magisulti niyo, di pakamat yan sa mga tao sa una nga naghatag sa inyong kaugaling. O pagani mo namatay, nga mantigo na kaya mo mubuhat ang inyong kaugaling sakramento. Tama gid. Dako gyud kay tagi pasalamatan sa Espiritu. Ako, dako gyud kay gid akong pasalamat sa Espiritu. Kung dinagid kay nuli, kanunay kong gina-mention si nuli kung mag ampo ko, salamat. Pag Jesus, salamat gid sa imong pala Espiritu. Salamat jud kay nuli nga gidawat ang Espiritu. Kay kung wala niya gidawat, ako karon asa ka ko. Siguro wa gyud nako gyud nabati nga kanang madungog na to ang pulong ba kay kung may sipyat ta kita ra po'y makakorek sa tong kaugalingon tungod sa tama pulong nga ato nadungog kung ato ang pulong nagpuyo na sa tong kasing-kasing Tama. kita ra gyapon magkoreksyon sa tong kaugalingon mo na ingon ako nga ligon gyud ang ginaingon nga tambali ang imong kaugalingon kay kita may mo korek sa tong sayo Nga, sa imong kaugalingon ka, sa ko ka nagpasalamat, sa imong kaugalingon, pasalamat ka sa Espiritu. Di, tanawa, nagpasalamat ka sa imong kaugalingon, di ba? Wala. Ako po, wala ko nagpasalamat sa akong kaugalingon. Nagpasalamat ko sa Diyos bisan sa akong pagkamakasasala. Kanunay siya nagauban ka na ako. Pero karon wa po ko nagpasalamat. Nga kining akong giantos nga, naantos na ko ni magpasalamat. Wala po ko nagpasalamat sa akong kaugalingon. Ano man? Hindi, wala naman ko kalipay sa akong tawanon, pero malipay ko sa akong espirituanon kung makita na ko sa inyo ang akong gisulti. Wala gid na sayang, wala na kawang. Mo ta nagkakanta ko ninyo, oy kabaluhan ang akong kinabuhi, akong pagwali. Kung wala na ako nakita, nakamo nang usab sa inyong mga kinay. Di ba? Tama gid. O nya karon, nalipay ko. Mo ta giingon ni Kristo. Pakaswerte, pakabulahan sa babayi nga nahimong inahan ni Jesus. O mapasa ko, pakabulahan ni nuli nga gigamit sa Espiritu. Dili bulahan. Mas bulahan mo na mati na ako. Kay dili lalim ang mamati sa Espiritu. Mabuto ka, dili lalim ang magsulti sa kamatuoran.
ingnon kag buang, ingnon kag dautan. Kay karon ang atong ingnon na andan nga pagtuo o pagtulunan, naa naman mo'y mga agalon tagsa-tagsa, di ba? Puno na karon sa mga relihiyon. Tama gid. Lisod kayo, kwaon mo sa inyong amahan. Lisod na kaayo mo kwaon sa inyong pagtuo. Wala kung nakabasa mo, di ba? Naana to do. Biyain ninyo inyong naaging pagtuo. Inyong pagtuo. Nga tuo-tuo lang mo dito sa inyong nagasulti o sa simbahan. Wala di ka nakikiusa. Tanawa karon daghang relihiyon. Puros na sila nagatuo. No? Pila na kalibong mga relihiyon. Puros na sa inyong nagatuo. Pero ang ilang pagtuo, iya sa kalibutan, di ba? Tama. Kaya kung nagatuo ta ni Kristo, tanan, universal, ang tanan nagatuo sa amahan, nagbuhat sa iyang balaang kasulatan. Nagtuman sa kaboboton. Ayaw pagdebate. O di ba? Daga nagsulat o mga libro o mga testamento. Langay-langay lang na. Ayaw pagpataas. Kung ginasultian ko kamo, wala niya nag-ingon nga gipataas ko kamo. Nagpataas ko ninyo. Dili. Gigamit na ko ning pulong haron muhukom kaninyo. Mo tingin ani ako haron paghukom. Tama? Uy, nahimo na nagapuyo uban kaninyo. Ang unang paghihusay sa espiritu gihukman na mo. Tama? Kaysa una patay mo, di ba? Kaya sige, mamug-ampo, sige luhod sa patay nga cross, sa patay nga inyong mga ribulto. Kaya kung kinabuhi po ninyo nga kinaihan ni Bering Maria, buhi sa inyo nga. Di patay man to, sip-sip man to. So, nagbuhat og sala. Sige, mugsala, sige sala. Sige, ampo, matuman ang pagbot, nga wala nagtuman. Pasaylo ka sa mga sala, ingon sa pagpasaylo, nga wala nakapasaylo. Mo ni karon ang espiritu nagasulti ko kaninyo, patya ninyo ang inyong sala. Ug buhian ninyo ang inyong hugot. Hugot jud nga pagsunod, pagsimba ni Kristo. Mo na simbahan. Sundon. Ang simbahan gani nagasunod ni Kristo. Duha og tulo. Mga tulo mo kabuk nagasunod mo, unya nakita sa inyong binuhatan, anaa gituod sa Dios. Sama panag-ingnan ni Pablo, ni Pedro. Mo na si Pedro, sa imo ko palig-ingnan ang akong templo. Tanaw si Pedro, si kasabaan ni Pambaja, sige kasabaan, pero nagpakamatay gid siya. Ayaw ingon nga kanang simbahan nga tukod pangalan ni Saint Peter, ni Birheng Maria, pangalan sa mga santos, maunay makaluwas, dili gigamit lang ang pangalan. Sama ni Kristo daga nagamit ang pangalan ni Kristo. Nga pangalan lang. O niya, nagawa sa imong binuhatan. Parehod sa inyo ha. Ang inyong mga pangalan, sa pangalan ninyo, kanang apelido. Ang apelido ninyo, gigamit yung apelido. Unya, ang kinaiya dili di ay mga kinaiya sa imong apelido. Mga buutan imong apelido, ikaw di pinakaban. Dawaton ka. Unya, ang original na itong nga pangalan, Kristano kay Kristohanon man ta. Ang nituo sa sulod sa balay, maluwas. Okay, sa may balay. Kasi Abraham, gabas man sa balay. Kay si Abraham ang amahan sa tawhanon ni Jesus, tama? Unya, napakatao siya gikan sa kaliwat ni Abraham, tama? Nya, nasa sulod sa balay. Kaya nga namang balay man, ang atong lawas maumlay ang inyong tulda. Ang sulod sa inyong kasing-kasing, anaa diya ang gugma. Mo na kung mamatay na ganito inyong gikasilagan, maupay pag tumaw sa gugma. Mo na yung siya nga, anong gihalaran man ko niyang buta o piyang mananap nga naaman at may maayong mananap sa inyong dili piyang og buta sa inyong sa Toril, dire, gitago nimo. Kung mamatay na, dito na ka nagilak-ilak. Ipakita daan nga buhi ka. Maudin na, mabad mo. Nagpabuta-butangan ka, nahigugma ka ato, pero tungod sa imong kay ubos kalagot, ang imong badaghan kay libak-libak, pero di ay ito, kung mamatay na ito, nagilak ka. Kamang magina pa rin, mga mga anak, kinahanglan makita sa inyong ginikanan nga kamo. Buhi kanunay, buhi kanunay, ang giingon ni Kristo nga, tahura inyong ginikanan. O kamo pong bana, kinahanglan buhi kanunay, higugma imong asawa. O asawa po, tahura imong bana. O mga ginakan, ayaw pasok ang anak. Buhi kanunay ba? O niya, ang problema na kay patyon man na sa kalagot nimo. Niya mga anak, tag-as ng kaing mga garbog di patay. O niya, kung mawala ang iyang ginikan, maupay pagilak-ilak, mo na itong turil. Makita na, makabuhi na ang turil sa imong kasing-kasing kung wala na to siya.
Pero sa ko diri istorya na ko ni sa ko mga parinti mga kaliwat di kinsa ko sa una. Karon kay naa pa tungod sa garbo labinag sa naandan nga mga pagtulunan, mga pagtuo. Kay moingon din sila na ako nga lain ko nung ni religion di ako katoliko di ba ingnon to mo pagsimba mo dito. Pero galing lang kay sultian man pud mo nga murag ingnon ang pumugdaotan. Di ba nagabayad ta? Bisik ako ang bata nagabayad man gani, gabayad ang monthly dues, nagabayad ko. Pero ang problema kung makinahanglan kung sakramento, 40 na proseso. Nganong uban lagi wala man na kasimba, tagaan man dayon. Sa ilang isulti nako diri pa diri ang mga leader diri. Balik lang diri, tagaan ta balik lang diri. Bilang ipakaulawan ko, di ba? Nagbayad pa ko linibo. Pero naa ko bisik unsa ihatag nako diri, kahatag ko. Ang tungod lang ang ilang giingon ako. Na may isa. Hinumdom mo si Anas si Caiphas. Nigsip-sip sa gobernador. Herodes, kung inyo gani ng pasodlon si Jesus, dili gani na ninyo patyon si Jesus, wala na itaw mutuo kaninyo. Ug natuman dili ka na to. Kay makita man po silang binawatan kinsa ko kaniadto. Mula sa simbahan gani, nakatulog-tulog ko buhat lang ko mga activities. Karon, ang akong gibuhat sa una, nabuhat nila. Gikan sa lain-lain mga lugar, nagbaklay ko padulong sa Matalam. Nabuhat nila akong gibuhat. Nya ang gusto nila, himuon ko nila sulugoon. Unya, himuon ko sila, ano pataas na ko. Dili, karon gani ato naman ko sa amahan. Ulipon naman ko niya. Ang aman, ang Diyos naman ang ulipon ko niya. Nihala po kong ilupinon. Unya, panidi ilang mga binuhatan. Sa akong binuhatan. Nya karon ni kay gihatag naman ako kung kaugalingon ngadto sa Dios Ginoo. Ikaw mahibalo ka. Ibiya nako sa kalibutan ng tama. Mga negosyo ibiya nako. Nya siya na ang namando nako. Nya mobalik ko nila nga nakita. Swerte no, nga nakita nako si Kristo, nakita na kong bagong yuta, bagong langit. Mobalik gyud ko nila. Gusto kamo salamat sa mga reflection di. Salamat kay diha ko naligon. Ay nako ninyo og kana ay nako ni huno na ala yung sarili nga ako gisulti kanyo alang gina kaninyo dili alang kanako. Amen. Kay kung alang ni kanako nagpadayon ko sa negosyo diri nagsige ko paatiman ninyo dili ako mo sakripisyo ako pag manggay moingon sa akong gitambalan no bisig mga kabos kita pag inaadto sa mga kabos no. Ang problema na to kay dili man tatagaan kay dili man tatagaan kay didto man ang sa hulga. Yung naidato kong hatag na to dili lipay ang mga pobre. Ang kamong mismo nakasaksi mo man na natay mga wala man tay pista diri kasaulugan naman nato ni celebration anniversary nahabatay balaod din yung magamot-amot di ba wala? Kung wala mo diha ani lang gid mo kay naamay na arang-arangan atong higayon na daganon man po niya dala. Wala na dito sa Macedonia nalipay bagayo ang Macedonia. Gisulay sila gisulay ta din sama sa Macedonia. Kung wala ko gisulay nagtipod og pundok wala ta gisulay diri wala ta gisulay giingnan ko buang ina ko daghan kayong istorya nato diri nya balungon ko kamo pagpabus mo na ang walay bili nga bato sa man di ba kamo sa una musuko mo kaysa una wala man mo nituon ako tama. Natuman po diri ang kasulatan nga sidang dito nako sa man wala na kamo nangita nako na aknyo diri ang nisamot dito sa simbahan wala na sila nangita nako dagan nakailan nako oy diin ko sa una. Amo daw sa una nag-edad pa ko 20 anyos, giingnan ako sa espiritu pero 33 gid na konkreto. Pag 47 nako, pag 53 nako na konkreto nako ug ingon ko, ama natuman na. Ihatag na nako akong kaugalingon na kanimo kay daghan man ang mga matay. Tarang tao nga magkiglaban nako katong musuko nako kay naa man sa balaang kasulatan ayaw pagyaga-yaga sa espiritu. Kay magyaga-yaga sa espiritu walay kapasayloan. Ni naa po na dito nagtapok-tapok sila pasayas no. Nasa una, bungkagon ta diri. Ana emisyon ko no kay bungkagon ta dili. Tanaw to si Isaias di ba siya? Ayaw, si Gimalil no. Gamalil. Unsa nagtapok-tapok ko no, mga grupo ni Gamalil. Unsa ingon nila sa mga propeta kaniadto? Ayaw lag pasagdain lang na sila. Kay kung tawhanon na mubo na nga panahon. Pero kung espirituhanon na hangtod sa kanto na ano pila na ta katuig dinhi kamo. Nga matag gabi matag hapon daghan ta din, kadaghan ta. Ni wala ta wala ko nag-ingon nga naibalaon. Tama? Tama gid. Sige padayon pa mo sa inyong mga reflection. Kay maminaw ko. Dira gid mo sa kadugay sa panon maingon mapana niyo justify na mo ang
Kristohanon, pagka-Kristiyano o pagka-reliyoso. Hmm. Kay sa una pangutan ka, reliyoso ka? Oo, reliyoso ko. Di ito, nagtuman rin ka sa balaod sa religion. Oo. Pag mahimo kang Kristiyano, nagtuman ka sa balaod ni Kristo. Oo. Tama Kumbaga gid. ba, dali ra kay pagsulti nga reliyoso ka o Kristiyano ka. Pero lisod ang buhaton. Ma-justify sa imong kaugalingon sa imong buhat. Nya karon na ato apong naklaro sa atong kaugalingon pinagi sa atong pagsakripisyo o gipuy-an nato pud na, no? Kamo ang saksi. Sa una kong panahon kay wala man dili man to ninyo gyud maklaro pud nga tama ba gyud ang atong gibuhat kung wala pud mo nagaantos. Tama gid. Kung wala nakig-away ninyo, dili mo makongkreto nga higugma sa kaway. Mao yun ni atong napupo karon sa atong pag-antos. BI tama man gyud na BI ta ginalipata tungod diri. Pero wala lang yun sila katungkad. Nga ato ang ginapaningkamutan dahil magtuon tag espirituano. Dili para ninyo para sa kalibutan. Okay, tungod sa mga pinili matas-taasan man. Daghan gyud pud ang nasinati gyud nato nga murag na usab sa atong kaugalingon, di ba? Kaya nga naman kita may makailaw og asa kadapit sipyat, asa kadapit nagkulang. Kita ra pud makapunoan na kay kita may nakadungog na minaw sa pulong, di ba? Mao na nang kalayan sa Kristiyano o reliyoso. Oo. Wala nindot kayo no. Mga relihiyoso pud ni Malipay sila yun o ta. na. Malipay yun ta. Daga muangkon nga Kristiyano ka. Pero dili maklaro sa imong buhat. Nawa? Ang tao nga mosulti nga Kristiyano ka kung nakita nimo nga ang imuhang mga pinulungan ug buhat sama gyud ni Kristo. Para sa imong apelyido, para sa imong haji o apelyido unsa inyong apelyido diha, makita sa imong apelyido kay mutumaw man sa imong kinaiya sa inyong apelyido. Tama? Tama. Oh, mao pud na siya. Makita na to ang kinaiya ni Kristo sa atong binuhatan. Nagkugos ka ni Birhen Maria kung wala nakita nimo ang gugma ang kinaiya ni Birhen Maria padis Dios man na. Sip-sip man na. Gigamit mo na sa inyong paggamit sa akong mga gibalaan. Nasa Biblia na. Na. Na gid. Isuko siya na. Kaya sige kuno gamit-gamit sa gibalaan. Puyan ko agad ang balay sa ina-ina. O, naman na Biblia. Sige tag kugos-kugos o kanang mga kinulit sa tao pero wala na kulit sa tong kasing-kasing, di ba ingon sa Ginoo? Ang inyong kamot, di ba no? Ang lagda ro na sa inyong kamot no. Ang Ginoo wala nagasulat sa lagda sa kamot kun dili naglagda ikulit sa inyong kasing-kasing. Ikulit sa inyong kasing-kasing manggawas ang maayong binuhatan. Yun na. Nya, suko pa mo sa inyong kaway. Ikaw di dumot ka. Wala na oy kay. Bantay bitaw di mo kabuti rin mahinuktukay mo dayon mo. Maningkamot man tangan. Nakakita naman ka mo. Bahandi da ito na. Nakakita na mo? Nakakita na. Kung sa aga ka itong nagbutang. Magpabuta-buta po rin, makigaway mo day ka. Mo na ipaingon nga, kung na nakigaway ninyo, di na po makita nga nahigog mo sa inyong kaaway. Yung ano mang pasiluang nakasala ni mo. Oh. Mindot yun no. Mindot yun tanong nga. King anak na yun unta mga. Makabantay ta dayon ba? Kanay masuko sa ato Kabantay ta dayon kay igmat. Ang kulang sa ato igmat ta yun. Igmat Diba? Anang padayon yun ta diri. Padayon dagpaminaw kung paan kada hapon kay ka matag adlaw lahi-lahi man ang ginawali. Lahi-lahi pud ato ang maani. Ang sakto sa Biblia, matag adlaw lain-lain og Kinahanglan. bright ta na gyud dinyo no. Di na mo lain-lain po ang atong prayer, lain-lain po itong gipangayo. Lain-lain man pud matag adlaw tumadungog na. Pare ka rin Dre, di ba gidaingnan ko kamo? Wala ko kamo gitudloan Dre haron makigdebate mo. Wala ko kamo gitudloan haron makig-away. Gitudloan ko kamo haron maantigo mo mohigugmas yung kaaway. Gitudloan ko kamo haron dili na mo kinahanglan magsigig debate. Kung dili, gitudloan ko kamo haron ipakita niyo sa buhat. Haron mosunod siya sa inyo ha. Mara ni Kristo, sunda ko ninyo na nakasunod ni Kristo nga nagpakamatay sa wala sa isala. Nga daghang kay mo angkon nga kami pod sinugo ni Kristo. Nga tanawa, di ba nagkasukaso ng way ng anak sa Dios daghan no, di ba no? Yung pastor kasukaso na. Tama gid. Mindot yun dili ito magmahay nga. Ayaw magtuo sa baba lang magsulti. Kaya magawa sa baba hugaw. Maayo po ni sila Ano? manulti. Nalaw ang mini nga magtutudlo, di ba? Ano trans balang kasulatan. Ano? Kung baga kita daghan na tagnani. Panahon ting ulan, makaani na gyud ta. Wala pa may naani.
Wala pa mo yung naani nga na klaro ngayon na hipos pa. Ang inyong naani, Oh. gipatapok pa dito sa gangaan kay buhi pa man mo. Nya kada iyong naani ipakita niyo sa iyong buhat parang daghan pa mo og mani. Ang iyong naani kung daghan mo mga tao nakabig wala man nadala din pero nakabig ba nakakita og maayong binuhatan sa inyo. Kay ngano man kamo man nagtanom sa inyong kaugalingon ang mga maayong binuhatan. Tama gid. Kung naay tao nga ni idol ninyo, nakakot tanawa na sila. Bisag naghilom lang kay unya naghinom-hinom usulod ninyo mo na inyong naani. Mo na inyong nakabig sa buhat. Dili nakabig diri magsimba diri napugos ang magsimba sa na balaod. Ay dad adiri ang mga tao nga katong magpakarong ingnon lang. Di ba? Nakabugat Mo na karon nga kani atong sharing kani atong giistorya ato alang gisultian kasi natian atong pag-antos na to so nagiingnan daghan ako patyon ko pot daghan. Pero ang atong pasabot pagbuhat mong maayo parang may katungod tang moingon nga dali kamo ngari. Wala sa Biblia na. Ina sila, tana kamo. Dali kamo ngari. Abri man ita nang ngaan. No, mismo sweet to. Kamo ra man gani mag-init og kape di ano, kan no? Yeah. Tama gid. Tungod kay isa lang ta, igsuon na ta sa pagtuo. Daghan mo gud sa kwandron panahon nga pangutan-on nimo kasagaran ba sa mga tao pud ako mga sugata. Bugat daw kay mahimong Kristiyano. Oo. Mao na ang gibuhat sa mga nagnawawali, di ba nagingon ng Ginoo? Napulan na kami ni ini Ginoo, di ba no? Ansa, ngano unsa ming gibuhat gihalaran ko napulan mingon kamo napulan na kami ni ini Ginoo. Mo na ingon bugat jud kayo. Lisod. Mo nang gusto nila nga muluhod lang dito sa dili na madunggan ang tingog. Muluhod lang dito sa patay. Sip-sip. Mo sa kumpulong rihait kay ni kay mo man ni naghukom samtang buhi mo kay anam-anamon man mo patay pukman sa inyong mga sala. Kay para inigabot sa panahon siya na ang amahan nga wala kung nakaila ninyo. Kaya karon nakaila mo sa Ginoo diin naglanog-lanog nagsige mo anhi diri. Sig paminaw unya na ulan di ba naas balang kasulatan matag hapon magtigom po ni sa templo. Dili tinukod sa tao tinukod sa Dios. Kay tagsa-tagsa nagdalaman mo og templo sa Dios. Balay sa Dios unsa man yung kasing-kasing. Unya karon diri nahimo na karong tori. Kay daghan naman ta. So kamo ang nangulo sa inyong kaugalingon. Muna tambali po inyong kaugalingon doktor o tambali po sa espiriton. Kamo ang nangulo kapag pasaylo dito G. Unsa man ka nagdumot pa ka? Wala na. Panguluhi po na dyan. Tama yung ginaingon nga bugat yun ang mahimong Kristiyano. Kaya nga naman kita di ay simple ra ba eta pilar da eta kadlaw nakapasan. Ipasan binato ang cross pasana ang imong. Para ni Mrs. Para may experience na ko ha. Storya ka na tawagan. Ha. Oo. Para si Mrs. Insa. Pang sakit di kay sa kumbot. Sobra na gyud kayo. Naglagot ko sobra na gyud kayo. Ipanastamasan na gyud ko kayo. Karon ni ana man ko. Yana ko siya. Karon mang sultian ti ka. Asa di ay taman ang kaya nimo pasayloon sa mga taong nakasala. Di man kasulti. Gisampalong na baka. Gilabay na baka gwato. Manay, pangkayo. Tanawa si Kristo gidunggab. Unya gidunggab pag yun, sige pa mugampo sa imuhang mga kilid gidunggab sa maidlot nga kalawian mi Ginoo. Pero ikaw gani wa pa ka gidunggab. Wa gyud ka naluoy sa imuhang nakasala nimo. Nga dito mo musip-sip ni Kristo sa imuhang ulo nga gipurong-purungan sa maidlot nga tunok kaluy mi Ginoo. Ikaw gani wala pa kay gipurong-purong nga maidlot nga tunok wa gyud ka naluoy sa imong kaaway. Oh, learn more. Tama. Sa na sip-sip dili. Sip-sip. Gipatay nimo ang pulong sa Dios. Mao na to ang tunok nimo. Di ba? Mo yun. Mata imong cross nga pasanon. Imo na bugat yun. Bugat yun mahimong Kristiyano kay upasan man gyud sa to ang kagalingon nga cross. Kaning pagsulay dai cross man eh. Tayanan. At yung pag-antos pagsulay. Dili sa tudian ta mo kay kamo malamon naman mo. Dili na bugat ang pagpasan sa krus. Kay human nagpasan ni Kristo. Ang bugat lang ang pagpunit Pagpunit. sa gipasan ni Kristo. Tama. Ang boto pasabot ana ang pagpunit sa pulong haron kita malipayon. Pagtuman. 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 Wala na tao ningon sa ayaw na mo pag-antos kay ako mag-antos. Tumana lang ninyo ang akong mga sugo kay mangayo og sa kamahan og
magdala ako magtatabang nigabot niya sultian ka mo sa pag-ampo sa pagsimba. Dili ang pagpasulod lang sa pulong nga mahimo mong balaan mo rin na bugat ninyo. Ano, nagpasaan pa di mo cross. Mumana. Kaya ang giingon ni Kristo, niingon Master, magtutuluy kami kung saan pag-ampo. Ampo, surrender. Surrender ha? Yatag na to sa Ginoo, tanang mga problema, yatag na to sa Ginoo. Kung maampo ka niya, mo ni ihang ipag-ampo sulti sa man, amahan na mo, anaa ka sa langit. Pag daygon ang imong ngalan, daygon na to siya. Umabot ka na mo ang imong gingarian. Unya, nagsaada niya, matuman ang imong pagbuot dini sa iyo, tamin sa langit, higugma ang kaaway. Unya ka na, wala man na nimo na punit. Tama yun. Huwag na yung pagbalik-balik. Ayaw pang libak, ayaw paghukom. Kung adunay mga libak o kutsok, adtua ang mga tao nga gilibak tinuod ba na, kay basi madamay ka. Magbalik-balik din na to, Dre. Dili para sa atong isig kataw. Dili. Para sa atong isig, sa atong kaugalingon, gidi ay. Ang, di ba naingon ang Ginoo? Pangayo ka mo, o tabang ka mo sa mga tao na kinahanglan. Kay basig dili pa na kamo mangayo ka na ako, madungog ko na ang inyong mga pag-ampo. Di ba? Biyain ninyo ang halaran, ang altar, ang inyong simbahan. At tuasa ninyo inyong taong gikasilagan, pasayloan sila o pangayo pasaylo o balik ka mo ka na po. Kay dili madungog ang inyong mga pag-ampo, inyong pagpangayo na kung aduna kamoy sala. Nagyon sa mana sa inyong mga pagtuo sa una. Muna yung sige, biyain niyo ang pagtuo. Tuo-tuo man ang kugos-kugos anang kuan yung wala sa inyong binuhatan ang kinaiya. Ya Dios. Grabe gid ang gugma ni Kristo, no? Oh. Kay ang wala gid na kuan ba? Mali ang nabutang sa una sa tao kay bugat daw mahimong Kristiyano. Dili man day bugat kay naa naman day tanan. Naan tanan. Tungod wala lang gid ta nagbasa. Ang pagtuman. Wala lang gid koy nagtudlo. Balik ko na ko. Sa kaugalingon. Wala may Biblia. Kay numdam magid mi ani tagali. Nagsulat usab si Pablo ni ining mga butanga apan adunay lisod sabton kadang mga sumbingay sa iyang gisulat gituis kini sa mga taong walay amlamag og mabalhinon sa balaod sama silang gibuhat sa ubang panid sa kasulatan. Asa na magkuha boy? Tulong sulat ni Pedro. Ni Pedro sa katapusan no? Sa pagpainom pagsaad nga mobalik siya. Tama. Oh. Ilang tuison ni og magpili sila pabor sa ilang kinaiya sa balaang kasulatan. Kay dili man sila gustong mobago. Tama yun. Mo na yung gipulaan na kasi sila, gipulaan na. Sa gipulaan na siya makalisod sa gipulaan na siya kay gahi po ulo mga tao sa una kay 1,000 pa man katuig di pa man gustong tandawatan nga patyo di ba si Kristo. Nya karon nigabot sa espiritu sa kamatuoran, tutulan ka muna sa tibuok kamatuoran. O karon, John 16. Naman niya akong ginasulti. Kuduan ito mo nga. Ang unang pakighusay ang espiritu nga tao nga nagpuyo uban kaninyo. Nuli ko, tao ko, daghang kailan ako sa una. Pero ang problema nila nako, mingon sa kinsa ko sa una, wala ko noy makita nako, bisag ako maanak kita man o kamo din tana akong giwali tama man. Pero ang dili lang ang gusto. Ang dili lang ilang tuhan. Dili ko no wala ko ni gamiton nga tao sa espiritu sa Dios. Pero nagtuo sila ngano man sige mamog-ampo nga ipadala ka namo ang balaang espiritu. Haron makita ninyo, dito is lagi kidi tama to imong pangutana diyan, dili sila gusto. Sa to ba dili sa gusto sa balaang espiritu? Nya, unsay giingon sa balaang kasulatan na ang mahigugmaon sa kalibutan kaaway sa Dios. Kaya ang kalibutan karon dili na iya ug mao kini gipaboran sa kadaghanan. Sa ato pa dili sila gusto nga naitaw gamiton sa kamatuoran. Kay magsulti man ni ug kagawasan. Ya ka mo, gusto man mo, nakadungog na dre. Naglanog-lanog dre kay gusto mo mangita. Nya unsa ka rin nakita ninyo? Kay gusto mo nangita. Ang kamatuoran. Nakakaplag na mo. Di ba no? Tama. Kay nakailaman mo ni Kristo. Tama? Tama. Mo na iyon. Mo lang iyon ko kaniya. Mamangutan ka mo sa anak sa tao. Nakadungog na ka ba? O ganaan na ka ba? Diya ka ninyo. Sulat ka na niyaman. Niyan niya ako. Aron sa pagkoko. Tanawan ninyo ang akong mga sinultihan. Tanawan ninyo ang mga sinultihan.
sa akong gigamit. Di ba nasa balang kasulatan? Amen. Busa hukmin niyo daan samtang buhi pa kamo. Patya iyong sada. Hukmin niyo daan ang iyong kaugalingan. Sama sa kong gamita ang inyong mata. Iwag lamang sa inyong lawas. Ayaw gamita para sa paghukom, sa pagtanog mali sa uban. Pasagday sila. Kaya nagkinahanglan po sa pag-agaw ninyo. Agakan ninyo, pinaagi sa inyong pinahandan. Dili makita, dili maluwas ang tao. Sapan, ug sa polong, dili po makita ang polong. Kung wala ninyo gibuhat ang polong. Kaya ang polong, nahimong tao, nagpakamatay, nagantos, gitagaan mo kay ganyan. Libuan, gikalutan niya, dili sa gustong tao na tanabat siya. Apan ni samot, ang tao sa kalibutan, kadautan. O nagpabilin siya sa langit. Nagpadala na pong laing Mesiyas. O nahimo na po, tao, ang polong, ang New Testament. Haron hubaron, kay sumbingay na kaniya tao. Gipasilyuhan ko ka na. Ni Daniel, o gihubad na karon sa kamatuoran. Ang espiritu sa kamatuoran, ang magtatabang, o nahimong tao, o napuyo, uban ka ninyo. Apan, ang nagpabilin sa kalibutanan ng mga kinaya, diligin makatugkan. Di ba rin ipay? Sulat ka na niwan. Amen. Ang gisahan sa Espiritu Santo. Tama gid. Apan ka mo, kaya nagpuyo ka mo espirituanan, nakasaksi ka mo, buhi ka mo nagsakripisyo din ni kaniyanta, giingnan ka mong daotan, gitamay, nagahilang, para sa mga tao, nagkinahanglan ka ni panabang, dili para sa iyong kaugalingan, nabuhi ka mong saksi, nagtuon ka mo, o espirituanan, nakaila ka mo, kaya nagapuyo, uban ka niya, busa, tingnan sila, dali ka mong mali. Kaya doon na pa'y panahon. Doon na pa'y mubo mapanahon. Ang gusto ka niya. Dapit ka niya. Ingon nga ang gusto ka na ako. Dapit ka na ako. Sultian ko ka mo. Anaan ako sa langit. Nalipay ako sa pinangga ko sa lugar. Nagaantos siya. Nagasakripisyo. Nagahatak. Nibiya sa kakalibutanan. Ug sa iya gipakon sa ng espiritu. Mao nga mausap siya sa iyang pagkatawanan ang iyang panangkoy. Magpakita ko sa mga tao, buot kong pasaksihan, haron malingla ang mga tao kung kinsa ang muto nga wala nakakita. Dagan ang nakita din ni Napita. Apan nagpapiyong-piyong sila. Dili sila gusto mong tanaw, dili gusto mong mati. Dagan ang akong kiyaya, gamit kini usa ka tao nga nagapuy uban kaniya. Apan dili sila gusto. Muani dinhi. Hadlok akong ayuhan. Og mubalik kanako. Kay magwali man siya sa kamatuoran. Husayon man kamo sa inyong hiwig nga binuhatan. Kamo kaniya tao. Kinsa man kamo. Alang kanako. Di ba makasasala sab kamo? Kanunay kamo nagasalig sa inyong pagtawa. Kanunay kamo nagasalig sa inyong pagdalanan. Apan karan, buhi na ko, diya kaninya. Pinaagi sa pitik sa espiritu, nga buhi sa tao sama kaninya. Nagapuyo, nagasakripisyo, nagapakaon sa polong, nagatapok sa iyang mga karnero, sama sa kambingan. Matagad lang, nagtipon usab kamang dini. Bosa, ipakita niya. Nga niturok na pag-usap ang gabi, ang inyong kongma. Gihanaw na ang inyong garbo, ang unang sala, ang inyong kakak. Sa panahon, busa padayon ka mo. Padayon ka mo mapabusanan. Ayaw gamitan ninyo ang inyong kaibalaw sa pagkak. Ayaw na ka mo debate. Kay dagan, ang mga taong magahing polo. Labi na kung magsulti ka mong bala ang kasulatan. Mangingamiit lang sila tungod sa ilang pagtawa. Hinumdumi niyo pagaya ang pagbalik sa datang espiritu. Nibalik siya. Kaya wala naman siya na nakita. Nakasaglan. Nakakita siya
Siya gisundan kaniya to. Nisulod siya pag-usab niini. Ug nakita na niya ready na ang tanang butang. Ready na tanan ang pagtuo sa mga tao. Dili ba? Nagatuon na sila. Sa akong gibalaan, daga na kamog mga reliyon. Nisulod siya. Ug nigawa siya pag-usap. Ug nikuha og 7 kadaotang mga anghel. Anak ka na sa tanan sa balaang kasulatan. Ug dibalik siya pagsulat. Ug kanan. Nidoble pa. Nisamot pa kadaotan ang mga tao. Kaya naanagid sa balaang kasulatan. Anaanagid ang kamatuaran. Apan mangita pagyud nila kini haron to iso nila ug magpapura sa inyong mga kinaya. Tama pa ka. Tama. Magpilit-pilit sa pabor kanila. Kamo, kung magkaon kamo, kung maglakaw ka mga maglukso-lukso, makabot ka kamo sa inyong pagtuan. Dili. Sinumdumi pa kaayaw ang akong giingon kaniya ta. Ningon ako. Siwa ni namunyag, pinaagi sa tubig. Dili ba? Nagpabunyag ako kaniya. Og ningon siya. Patagon. Ang mga gansang-gansangan. Abunuhan. Ang mga libaw. Ang inyong mga libaw nga pagtawa. Ang inyong gansang-gansangan nga pagtawa. Mo karon. Nga gibago ko kamo. Pinaagi sa pagpanudlo. Gihubad ko ang mga sumbingay kaniadto. Ug bamunyag ako. Magduhig ako. Nagpandong ako sa inyong mga ulo. Haron papaso na inyong mga salap sa inyong naandan nga pagtulunan kaniadto. Dili ba? Bandungan ko kamo. Kailalom na kamo. Sa espiritu. Busa ko mulakaw kamo. Pagbantay kamo. Nga dili kamo malitag. Kaya ka naglitag karon mga langkam. Panaan nila kini sa akong gibalaan. Ug mobalik ka man ini. Aron pa inumduman na sab ka mo. Tanawan sab ka mo sa inyong magbalantay. Matag gabi. Ug pagkaunon ka mo. Ug mga lunaw nga mga sakpat sa bagong espirituhanong kasam. Ang bagong Jerusalem. Salamat kaninyo. Ang kalinaw. Mag-auban itakan mo na kaninyo. Salamat sa Diyos.